Nasa siya adjust kani. Hindi mo na pwede po na hinaan lang, patay. Gusto kag palamdagan, ana na. Morning po. Pista ba? Mayo ba pista inyo? Adi, August. Day, Hi. lami yung tagka ng Nakita mi nila Ma'am Jima, Ado Vlog. Unexpected, nga sila sa mong lugar. Day, lami yung tago na yung pandemic. Bisa nga narabi. Hi! Abot mi dare. Katuna. Arang lipada na ha, kay Bisaya. sila. Manay si... Day, mapalit sa aming pagkaon para nimo. Di, wag na. Adyo na. Ika. Magkuhan ko ron. Ate ko aray pikas, nakoy ko andare. Nakoy kontraktor na rin pikas. Sa malitan niyo gara pa? Isa nang ko na pasadahan niya. Alino? Si engineer ko. Yatagan ko kuan, regalo. Arang lipada na, hadi ah. Arang lipada, yatagan ko regalo ni Ma'am Jima. Okay ra ba nindo kung parking dali dai? Nay barangay, wa man sipong ko barangay. Na, madakpan ka sa padinon pa. Hi, Ma'am Jima. Hello! Salamat ka, Jo, sa iyong pagka-generous. Unexpected. Kaya nga po eh. Salamat ka, Jo. Ay, pa na magawin. Hey guys. Maadjong gabi eh. Tatanan. Karon day guys. Magpasalamat day ko ni Kuan. Ni Ma'am Jima ug ni Sir Ado kay gani ha ning ngari sila nja gitagaan ko regalo atong gani ha ba di aman itong gihatag nga regalo diya jarang lipada na guys ba man itong gihatag nga bag naganahan ko kadyo guys ba na nja wala lagi ko magdahom guys nga dya kong regaluhan og nganing bag Ninja. Ara dyan kabutan si ma'am. Napaga dyan pakapin nga kang kuan. Lipstick ha. Arang dyan kabutan si Ma'am Jima. Ako ni si dyan suwadyan. Kuan ba lami iba. Hala. Ay, ngani. Wow. Kung nabila ko ng suwayan. Magwapa ba ta? Hala, arabi siyang humuta. Humut siyang prutas. Hala guys, makagwapa. Ha? Basig matinga mo guys ha. Kaning pula niya ha. Aning birthmark. Di ni lipstick. Daghang mga tanah bito dani. Ug ginsan ning puwa ubos ang lips. Kani si Dali. Sa wa makailan ako. Sa mga nakailan na nakaibaw na sila nga kani. Kani birthmark sabi ni sa Bisaya pa kani sila kanang ila or lihi ha di ni lipstick guys ha birthmark ni wala lamiun salamat ka Jo Ma'am Jima ganahan ko sumot lami kanon ha salamat sa kadyo. Guys, basig ganahan pud mo ba mo tanaw sa iyang
ilahang channel, ila sila YouTube channel, ang ilang pangalan, kay ilang YouTube channel, Jima and Ados vlog. Kuan naglang content dana guys, kuan cooking. Diyan na po sila yung mga travel nga na. Basta guys, bisitahan lang niya paliho guys ang ilang YouTube channel. Hala, pasensya na din mo sa idaanan di starring nga muskit. Kaya di ko katugog kaning ako yung ngani na muskit. Hala, ganahan na ko sa isang bag. Ha? Biyo ka, Jo. Jaga pong ganahan ni Jaga nasa dyan ngani. Ha? Salamat sa kadyo, Ma'am Jima. Love you. Ma'am Jima og ni Sir Ado. Salamat sa inyong pagbisita dare. Nja. Palihog lamang ko rin jugkuan guys. Kanang subscribe ni Ma'am Jima. Nja guys. Nade ko ikuan guys nga. Himalayan salt lamp. Nja. Kani guys, hada rin sidyang suwadyan karong gabi kay naghamang muingan nga kuan lagi ko nun makatabang. Makatambal daw ko nun kuan, insomnia. Nja kuan. Diba guys, asthmatic ko. Hama guning natanaw sa YouTube guys na kuan ko nun maka-listen sa kuan na di ka andaran sa imong hubak ba. Pamparelax day pod guys na eliminate fatigue, breath smooth, tapos relax, improve body resistance, blood rendered weak acid. Nja guys, kanina guys, sa din yung suwadyan karong gabi guys. Kung nakatabang ba rin ha, kaya naalagi ko yung insomnia. Nja, nakuha na ko na immune na nihang ko ang sigigina magpampatulog. Nja karon, haning suwadyan guys, ug kanang makarelax ba dyan, haning suwadyan ug kuhan. Ang suwadyan ug kanang gamit karong gabi yun na. Ug insa ba dyan, ug tinuod ba dyan lang giingan nga makatabang ni na asa nga barihan. Bugat siya guys, mga duha siguro na kakilo. Ay, nga ni din siya. Para bugata. Kaniday guys, nga Himalayan salt. Kuan jud ni, di jud ni para na dito ni sang amo nga, ang among doktora. Gidadan siya siyang anak. Nakaibaw malagay siya nga na ako'y sleeping disorder. Kay total ko no siya. Nama ko no siya giinom na 70 na sa pampatulog. Niingan siya na nga kuan. Gabi pa na siya gusto nga ahang gamitin. Siya ganyan buntag, ipangutana ko gahanap ako nung gigamit. So manin ko nga pa na gamita. So karon haning suwayan. Kaya rong ugma gudya kong pangutanon. Ugin say resulta, ugin say ihang naobserbaran. Na ako'y kasulti mo ni. Ang suwadyan. Nja. Sama di saksak day ni. Wait lang guys ha. Makatong sa din eh. O magukuy side table guys sa kwarto. Manang diya sa naibutang. Para ni suwadyan yung Himalayan salt kung kuan ba. Epektibo daghan si jag kuan. Daghan si jag mga benefits. Kaso lang kapudyan kog basa labadang basta din yung instruction. Aning suwayan guys ha, sa asa ning suwayan guys. May basin makatabang po din na guys, kaya naalagi ko insomnia, napadyo ko kuan. Ano naman guys.
Tapos, may. Ah. Hala. Nga na di si Jang. Na-adjust di ay si Jang. Naipakusog. Hala. Ako nung pag nagkuhan guys, suga. Huwag sa resulta. Hala, nga na si Jang. Muna yung resulta guys, oh. Sa Himalayan. OMG. Muna yung resulta. Nindot di si Jang. Himalayan salt lamp. Mana si Jang guys, nakikita mo na. Ang swadyan dyan na karong guys. Hanang swadyan guys karon kung lami bagang tuog. Pasalamat po ko sa hang amo bang abutan. Ginahon na dyan ko permi. Swadyan ko na tanan. Gikas hang tambal sa pangpatulog. Provide nila. Haran silang kabutan. Hala, lami day pamina ha. Mura sa bugnaw. OMG. Nga rin ni si Jay pakusog na na si Jay adjust ka ni hindi mo na pwede po na hinaan lang patay na. Gusto kag palamdagan ni igipol ni mo nga na si Jay nga na kalamdag di mong pahinaan na wow mo na si Jay pinaka gamay. Wow, nga nung patay natin nga to. Nga to patay na nga na. Parang kanindot siya. Mao na siya pinaka-volume. Ganahan ko kay basig di ko andaras ang asma. Kay kasagaran na bagay sagang asma kay kuan. Gabi mo andar. Naman ang namilagay siya sa pamina kay bugnaw gang room. Nagdaan siya bugnaw ba na pamparelax day ko nun eh. Wow, nindot. So guys, maura to ang vlog karong adlaw kay matug na pug ko. Nja kananay dagang salamat sa tanang ning suporta nako. Nja Ginoo na lay magbayad sa inyong kamayo sa katong sige tan-aw jud sa hang vlog. Pasalamat jud ko. Diyan na ko shout out. Si Kuan diyan na si Jay undang sige sinagtanaw sa hang vlog. Si Kuan milyonaryang pobre nga nas Japan. Diyan makalingaw na dyan channel guys. Bisig ganahan mo. Tanawan ninyo guys, milyonaryang pobre. Hashtag milyonaryang pobre. Kana siya nasa Japan pero siya sang naibawan taga Davao siya. Sa sunod guys, sa sunod na po kong mga vlog na mag-shoutout ko, mga napo ang i-shoutout karon. Duha sayang i-shoutout si Ma'am Jima Anado Vlog. Paki-subscribe og si hashtag milyonaryang pobre nga naa karon sa Japan. Diya guys, din ako, gabi naman guys, natug na ko. Salamat. I love you all. Bye-bye. See you in my next vlog.